Requisitos alang sa pagpatuman sa limited face-to-face classes gipasayon. Hinungdan nga mas daghang public school pa sa Talisay City ang makapatuman niini. Ano ang report ni Femery Dumabok? Apan posibleng mapatuman kini humana sa Mayo 9 nga piniliay. Matod sa kadagkuan sa Talisay City DepEd Division nga adunay dugang tulo ka eskwelahan sa syudad nga nagtinguha nga mopatuman na sa limited face-to-face. Niadtong Marso na pulo ka mga eskwelahan sa Talisay City ang nakapahigayon na sa face-to-face classes usa niini ang Lagtang Elementary School. Matod ni Rosario Joko ang chief sa School Governance and Operations sa Talisay City DepEd Division nga mas gipasayon na ang mga requirements sa pag-apply. Mas gipasimple nila kay murag murag punga kaayo ang kuan. So mura nila kuan nila gamay. Gi-modify nila gamay nga kay there are man good mga kuan nga usay redundant ba. Apan tungod sa kabisi sa mga magtutudlo pagpangandam sa maabot nga piniliay, malangan pa kini og gamay. To really check the readiness kay sila raman ato agdon gud ang school. Kung di sila ready, dili nato pugson. Labi na kung wala sila concurrence from the LGU. So, hindi na pwede nga kami magbuot mix. Samtang 5 ka pribadong tunghaan sa Talisay City ang ni-apply na usab alang sa face-to-face graduation ceremony. Uban ni Jun Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.